matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 13, buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, 33 anyos nga lalaki nasikop sa bypass operasyon sa Barangay Tambakan. Pagdugang o plantilya posisyon, pag-establisar sa staff o pundo sa ICDRRMD, aprobado na sa konseho sa unang pagbasa. Sinako nga basura nakolekta sa baybayon sa Barangay Dalipuga. Balita sa kauluhan, guti sa og ubang pang testigo mobaliktad sa investigasyon mahitungod sa flood control scandal. Mas bugat nga silot nga nalambigit sa flood control scandals gihingosgan. Sabit Singson gikwestiyon ang ICI kung anong wala giimbestigahan ang flood control project sa Ilocos Norte. Balita sa gawa sa nasod Kazakhstan, moapil sa Abraham Accords sa kauban ang Israel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga nagbasa sa Biblia nagkadaghan. Apan pipila lamang ang nagtuo nga 100% accurate ang balaang kasulatan. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop ang 33 anyos nga lalaki sa gihimong joint bypass operation sa kapulisan sa Station 4 kauban ang PDEA dito sa Purok 5 Barangay Tambakan ning syudad sa Iligan. Ang suspek napalitan og gamayng sachet sa gituang shabu samtang nakuha usab sa iyang posisyon ang laing siyam ka sachet nga motimbang og 1.49 grams. Atol sa operasyon nasakmit usab gikan sa suspek ang usa ka pakete sa sigarilyo, lighter og duha ka 100 pesos nga bypass money. Ang nakuhang droga adunay standard market value nga 10,200 pesos. Ang nadakpang suspek gibilanggo sa silda sa Police Station 4 alang sa tukmang disposasyon. Gidoso ni Konsehal Ramil Imburong, Committee Chairperson sa Disaster Risk Reduction ang ordinansa nga nagtinguha sa pag-amindar sa Ordinance Number 20-693 Series of 2020 nga nagmugna sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Department kon ICDRRMD. Aprobado na sa unang pagbasa ang maong sugyot ordinansa atol sa regular sesyon ni atong Nobyembre 11. Nagtumong kini sa paghatag og dugang katinawan sa organizational structure sa ICDRRMD, pagmugna og dugang plantilya posisyon, paglatid sa staffing pattern, paggahin og pondo og uban pang mga katuyuan. Moagi pa sa dugang mga pagtuon og konsultasyon ang maong sugyot sa dili pa kini aprobahan sa sangguniang panglungsod. Nakakolekta sa bantay dagat ang sinako nga mga basura gikan sa paitan hangtod sa Centennial Park sa Barangay Dalipuga, sakop ning Dakbayan Siligan sa ilaang coastal cleanup kagahapon sa buntag, Nobyembre 12, matag bulan. Ga panglimpyo ang bantay dagat sa mga baybayon sa Iligan. Sumala pa ni Kapitan
Labaw sa clean up, kinahanglan nga makakat-on ang publiko sa disiplina sa paghipo sa basura. Ang pagpataka o paglabay sa basura gidili gayud sa City Ordinance number 11-5763 series of 2011. Ingon man, gidili usab ang paggamit og single use plastic kini tungod kay makabara kini sa mga lutsanan sa tubig, hinungdan sa pagbaha o hinungdan usab sa pagkamatay sa mga rekurso sa kadagatan. Ning bagwahay lamang natapos sa task force sa bantay dagat ang training sa pagsikop og pag-issue og citation ticket sa mga masapon nga wala magsunod sa saktong paghipo sa basura. 7 ka personnel sa task force ang gi-deputize sa City Environment and Natural Resources alang sa pag-impusar sa ordinansa o ubang pang-environmental nga mga balaod. O karon sa balita sa kauluhan, mobaliktad sumala pa ang pipila ka mga testigo kalabot sa gipahigayong investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee mahitungod sa korupsyon sa flood control projects. Kini ang gibulgar ni Senadora Amy Marcos kung asa posibleng mausab ang ipagawas nga testimonya ni kanhi Philippine Marines sa Technical Sergeant Orle Regala Gutisa sa oras nga mutambong kini sa Biyernes sa pagpadayon sa investigasyon sa komite. Si Gutisa ang surprise witness ni Senador Rodante Marcolita nga nag-ingong kanhi siyang Marine og security consultant ni kanhi Congressman Elizalde Co. Giaso ni Gutisa nga nagdala sumala pa siya og mga malita sa kwarta nga gitawag nga basura sa mga panimalay nila ni Co og kanhi Speaker Martin Romualdez. Hugot usab nga gipanghimakak ni Romualdez ang pasangil. Sumala pa sa senadora, pipila sa mga testigo ang gihulga o gipresyur aron baliktaron ang ilang mga nahaunang testimonya. Bisan pa man nga dili direktang gihinganlan, gitumbok ni Marcos nga si Gutisa isip usa ka testigong adunay pinakabugat nga testimonya sa isyu. Giklaro sa senadora nga kini mao'y hinungdan nga todo-todo ang pagpanghulga ngadto kaniya ug sa iyang pamilya. Gibulgar pa ni Marcos nga aduna pay ubang testigo nga gipugnan nga mosulti o gibabagan nga maimbitahan sa pagdungog. Mibalibad usab ang senadora nga hinganlan kung si kinsa sumala pa ang responsable sa pagpanghulga apan gisiguro nining mulutaw ra gihapon sa hustong panahon. Samtang adunay impormasyon usab ni Marcos nga ang iyang igagaw nga si kanhi House Speaker Martin Romualdez ang gilaumang star witness sa pagdungog apan dili sigurado ang senadora kung mutambong ba kini ang kongresista sa investigasyon. Nanawagan ang trillion piso march sa movement spokesperson Howard Calleja nga mga opisyal sa kagamhanan ang mapamatud-ang nagkasala sa korupsyon ang angayang silutan sa taas nga pagkabilanggo nga walay posibilidad sa pardon. Sumala pa kang Calleja ang korupsyon ang usa ka nagpasamot sa kalisod sa mga katawhan o midaot sa pagsalig sa gobyerno. Gihatagan og katinawan niini nga dili paigo ang simpleng pagkabilanggo kundi kinahanglan sa mas bukat nga silot aron magsilbing pasidaan sa ubang mga opisyal. Ang trillion piso march sa movement ang nagduso sa mga hugot nga tulubagon og transparency sa kagamhanan nga gisugdan sa pamaagi sa simbolikong pagsuot og puting t-shirt matag Biyernes. Gipatinaw ni Calleja nga ang ilahang panawagan ang wala nakafocus sa usa ka administrasyon lamang kundi kinatibuk ang sistemang dugay nang giputos sa mga kahiwian. Gi-question ni kanhi Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang Independent Commission for Infrastructure ICI kung anong wala paghapon giimbestigahan ang flood control project sa Ilocos Norte ang Baluartes Pamilya Marcos. Mainom dumang girekomendar ni Singson ang naasong probinsya tungod sa sumalapay mga palpak usab nga flood control project nga naa sa naasong dapit. Sa usa ka interview gisulti ni Singson nga aron adunay kredibilidad ang presidente ang ngayan niyang unahon nga paimbestigahan ang iya mismong probinsya ay mamasangil sa ubang probinsya. Subling giawhagan ni Singson ang ICI nga moadto sa Ilocos Norte aron makita ang flood control project sa nasong probinsya. Luyo nga unahon nila
ang investigasyon sa mga proyekto sa Davao, mas duol ang Ilocos Norte, samtang mas dali ra kining ma-access sa pag-abot sa transportasyon. Giakusahan usab sa kanhi gobernador ang ICI nga gipugnan ang pipila ka individual nga mosulti batok sa pipila ka flood control project, partikular na nga gitumbok sa kanhi giilang Marcos supporter si ICI Chairman Andres Reyes Sr. Con Jr. nga sumalapay mipugong sa pipila ka mga imbitahan nga resource person nga malakbitang pipila sa mga butang, pangalan o ubang pang sensitibong impormasyon. Sa kasamtangan, wala pa itubag si kanhi Justice Reyes may tungod sa akusasyon ni Chavit Singson. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo kaniadtong niaging semana nga ang nasod sa Kazakhstan andam nga moapil sa Abraham Accords, ang diplomatikong relasyon sa mga kanasuran ngadto sa Israel nga gisugdan ni US President Donald Trump sa iyang unang termino. Ang nasod sa Kazakhstan nga adunay diplomatikong relasyon sa Israel sugod pa kaniadtong 1992 mao ang pinakalayong nasod sa Asya nga nagpasakop sa nasoing deal. Mainumduman nga usa ang nasod sa Kazakhstan nga giilang ang Israel isip nasod human nga sila nakagawas gikan sa pagkahugno sa Soviet Union. Ubanan sa daling panahon sa naasoing nasod ang Bahrain, Morocco, United Arab Emirates ug Sudan nga nagpailalom sa Abraham Accords. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa pagtuon sa Borna ug Glo nga sa mga interview nga ila ang gihimo gikan sa Enero hangtod sa Oktubre ning tuiga 2025, 50% sa mga Kristohanon nagasulti nga nagabasa sa sila og Biblia. Kini mao ang pinakataas nga taho sulod sa 15 ka tuig ang milabay. Kadaghanan sa mga nagbasa sa Biblia mao ang mga millennials nga gisundan sa Gen Z og anaa sa ikatulo nga ranggo ang Gen X. Apan lakip sa nasong pagtuon, anaa sa 36% sa mga Amerikano ang nagtuo nga 100% lang nga accurate ang Biblia gikan sa 43% nga nataho kaniadtong tuig 2000. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, walay low pressure area, walay bagyo nga nasigpatan ang buhatan sa Pag-asa. Bugtong ang makabalda sa dagan sa panahon, mao ang intertropical convergence zone ug localized thunderstorm. Ang Mindanao, Eastern Visayas, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod makasinati paghapon og manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa gitawag nga intertropical convergence zone ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:56 ug mosaop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon mayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.